Hi mga karatsada, nagrepack data karon og bugas mga karatsada no kay panghatag na to ni sa mga deserving nga makadawat og bugas mga karatsada. Kaya sa ako ang gininigsuon iya kong gisugo nga i-share daw nako ni sa uban nga nanginahanglan pod taon og bugas mao nang ako ning girepack. Mga ni sila mga karatsada ang akong mga tagaan bugas. Tara. Wala kag wala. Kangrin. Ali, ikaw. Oh. Kalami ba sa paminaw mga karatsada nga makashare ta og blessing bisag ginagmay, bisag gamay ra gud nga kantidad kay lami kayo sa paminaw makakita ka nga makashare ka unya sa ilahang katawa murag lami kayo ilang paminaw nga nakadawat sila bisan og gamay ra na dili kayo na dako pero makalipay sa dughan nga nakatabang ta sa ilaha bisan sa ginagmay.